diri ang operasyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic! Mayong adlaw kami siya, my love, kini si Mike Kiling. Nababalik tayo dito na sa may covered courts, may barangay Mudyang. Anihat at din provide sila, naghatag nila og bahalipay. Datang libreng gupit, libreng lugaw, libreng massage, libreng BP. Oo. So, napoy mga padula po sa dang ato ang giset up din ni karon kay taon-taon makasugda nato ni mga hatag-tag mga papremyo sa mga kabisyon nato diri sa may barangay Mudyang. So, makita ninyo no sa ato ang palibot nga nabil sa ato ang mga kabisyon, my love, sa mga serbisyong ato ang libreng gihatag sa ilaha. So, katong mga taga barangay Mudyang, daghang salamat sa inyo ang pagsuporta diri sa ato ang operation tulong atong sa inyo sa Love Radio. And sa laing barangay Pudsanta, mulaag na puntod ay mo kabalaka niya sa inyo ang bisita na media. And may pa nga mga kalihukan diri kanong adlaw. Stay tuned pa muna mo and padayon ta sa ato ang paghatag serbisyo. Just make sure to like and follow para updated ka sa asang lugar kami maghatag na pudsad sa ato ang Love Radio Operation Tulong. Once again, kini si Mike Kiling, behalf sa ito ang mga ubang-ubang mga DJs din ni Kabisyo, my loves. Daghang salamat ug maayong adlaw. Lugar diri sa may barangay Mudyang. Oh, yan. Suwak na yan. Aron makatang palipay sa inyo. Ate, ano kala ni mo, te? Marites. Kumusta ang ato ang experience karon diri, te? Murag tibo kaayo, sir. Tibo kayo. Daghang panghata. Oo. Tapos, kung sa i-avail mo nga service na to diri? Nagpakuhan ka, BP? Nagpakuhan. Kilay BP ni mo? Taas man, sir. High blood ba ka? Ako lang po, sir. Karon lang po. Kasi masulti mo karon nga nihatag sa inyo ang lugar na katod sa Operation Tulong. Nalipay ko sa inyo, sir, na lagi-tagaan may kanang tagaan may ang kanang nagkapit sa inyo, sir. Salamat po kayo, thank you po.
ako rin sa Pilipinas Love Radio sa tulong nga niya din sa inyo ang barangay aron makatag og pahalipay, libreng gupit, libreng lugaw, uban pa mga kinawan pa sa inyo. Kap, daghang salamat kayo sa pagdawa sa namo. Sa may masulti nimo karon nga nihatag sa mga sa inyo. Salamat din ako sa kuha paglingkod. Ito yung halan na ito ganikap. Ako si Kapitan tapusan ni Jais. Tapusan yung sumili mo sa salubong sa ito ang naligawan na sa barangay. Salamat sa inyo sa Your timer starts now. Go. Give up, give up.
Isa. Ayan. Ikaduha isa. O, ikaduha. Okay. Ikaduha isa. Congratulations. Kakakuha-kahong. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!